Hi guys, maayong adlaw kaninyong tanan diha mga guys. Before ta magsugod mga guys, shout out din kuya no. Oh yeah! Mga guys, na data karon diri sa lubok. Uli di ko diri mga guys kay na ako'y importante kayo nga gilakaw. Unya before ko mauli sa Tagbilaran mga guys, nihapit sa ko diri sa plaza. Vlog ko diri mga guys kay wala mo ko lingaw. Unya wala na po ko upload mga guys. Nangita na ang mga followers nako sa akong bag-o nga video. So mao to mga guys, daghang salamat sa tanang mga followers nako no. Unya mga guys, kay fiesta naman diri karon sunod nga adlaw mga guys. Mao nang night job fair ay food fair di ay sorry. Shout out di ko ni Ma'am Juby mga guys. Kugihan lo ba kay nga maestra mga guys. Tanawa o nagdala og hagdan mga guys. Unya kay na may food fair mga guys. So naagi mga baligya nga mga pagkaon no. Unya dili ra pod pagkaon mga guys. Syempre aduna po mga drinks. Shout out di ko ani nila mga guys sa mga nakaila nila no. Nya diri mga guys kung uhawon mo dunay nature spring dong mo diri mga guys kay sure ko baligya man gyud ni. Nya mas barato kaysa suroy ni mga guys. Nako nakit-an diri mga guys tayo mapelido ba murag kabats masiguro nako ni. Nya naghangad-hangad po ko mga guys. Akong paghangad nakita pod nako akong isa ka bats mga guys. Nga si Cecil Kabahog. Shout out di ko sa mga kabats na ko mga guys. Asa nakahanguban ron ba? Gimingaw naman ko nila oy. Pero sige lang okay ra. Magkakita ra lagi mi puhon. Unya mga guys, balik ta sa lubok mga guys diri sa plaza ba. Hapon naman ron padulong naman mo gabi no nagkadaghan na mga tao diri mga guys. Shout out di ko ni ate mga guys no nga namaligya og tempura, fishball, isaw ug uban pa. Negosyantiha man kaayo nila oy. Moingon na lang ko og sana all. Unya mga guys, ni dong ko diri sa unahan no nakita na ko ni sila mga guys nga namaligya og isaw dire. Dili ra di ay isaw ilang baligya mga guys. Naa sila tempura, dynamite og juice. Gihana kaya ni nila mga bataa oy. May pa ni sila kay nagnegosyo ang uban hintaw nagsigirag lato-lato. Kung dili lato sige lag dulag ml. Ay pastilan gid mga bata karon no. Basta mga guys, shout out ani nila. Paghuman mga guys ni dong ko dito stapad sa Chusco. Nakita na ko ni sila mga bata mga guys nga nadulag lato-lato. Kuyawa maning lato-lato ay bisag asa kumudong naa man permi madunggan ako. Sige paka-paka kay gadula og lato-lato mga guys. Animal kayo. Apil sa akong damgo na aning tingog sa lato-lato mga guys. Uy, mga guys, nada ko i-shout out ninyo mga guys kini akong kabats mga guys nga vlogger na siya taga Bagumbayan nga si Alvin Dalagan mga guys. Ang ngalan dahil sa iyang Facebook mga guys, Dalags TV. Kuyaw kay ni tawhana mga guys nan siya drone nga mulupad. Ay, mulupad hindi tanan drone no. Shout out di ko ni nila mga guys, mga kolektor diri sa lubok. Kung di ka mo hatag, gakson kanila o hatag na lang gyud. Ako kay Ismail o nakadawat, murag nakadaog og loto ba. Naday ko'y gusto i-shout out mga guys kani sila mga guys busy na kayo pagpangandam ba. Kung tagalubok mo kaila mo ani nila mga guys. Ayaw di ma! Time check alas 5 na kapin mga guys. Mauli pa kog Tagbilaran mga guys. Nindot unta dili mo uli sa Tagbilaran mga guys kay na ay concert daw karong gabi eh. Ahay kasayang ba. Hapit sa data kariyo diri mga guys kay mag-video ta kay nindot kayo ang view gyud. Ora kag naa sa laing lugar ba. Ay samot na diri sa luway mga guys kani ilahang tulay. Kanindot gyud tan-awon mga guys atong videohan ha di ba kay murahag salida no. Ngana na kuya magud ko mo video manggod. Ako pa hay pagkanindot gyud tan-awon mga guys kay naay sunset timing kayo mga guys ba nara gid ko mo timing mga guys ta. Unya mga guys ayaw di mo kalimot og follow sa akong Facebook page ha. Unya subscribe sa akong YouTube. Daghang salamat din sa inyong pangasuporta mga guys. Diri ra tama na akong video mga guys ha. So bye bye, God bless you all.